Atong gamiton ang atong lawas sa paghimaya diha sa Dios. Atong gamiton ang atong kaugalingon diha sa pagpasidungog sa Dios, diha sa pagsimba sa Dios. Tungod kay nag-ingon ang iyang pulong sa unang Korinto 6 bersikulo 20. Gipalit na kamo niya, busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Maong igsuon ang atong lawas alang lang gayud sa Dios. Atong gamiton diha sa pagpasidungog sa Dios tungod kay giluwas kita niya, gilukat kita niya, gipalit na kita niya pinaagi sa pagpadala sa iyang anak dinhi sa kalibutan. Kitang tanan giluwas sa Dios pinaagi sa iyang anak nga si Hesus. Busa walay rason igsuon nga dili kita mo pasidungog kaniya, walay rason nga dili kita mo simba kaniya. Busa ang atong lawas igsuon ato gyud gamiton sa pagsimba, sa pagdaig o sa pagkimaya kaniya. Amen. God bless sa tanan.